Ready na ang atong panihapon guys. Unya naluto na pod ang atong nilataan nga baboy. Oh, nailad pod ba yan ako si Janice guys. Ingon ko nga sige kay watan nga panihapon kaya nga naglauya ko sa baboy. Ilad pod Janice. Abi ko nun yan. Sabaw ba kay kahit sabaw ito siya kay uwan man. Manihapon ta guys. Kaon ta sa ating uyang baboy. Ko siya konton kanang Nailad pod ba ako si Janice gani sa lauyang baboy guys. kaan. Kita lang kaon sila di ara. Silang mga bata guys nang una na sila kaon. Panihapon, tanan-tanan, mga umin na tanan. Oh. Sweet ba kay ni Tambi? Karon na. Na. Karon na ni pag magkuan ka dani ambot lang taha. Karon na. Kani Ano lagi niya sa babil na to yung spike, ginuo ko nga. Kuba ko naman lang siya na sa iyang kalaki na na iya. Luto na sa mga Yung bike. ba man gipatulid niya? Ha? Wala, sige lagi niya repair. Ni kuwag nang ka. Marigit Kaya siya. silong. Marigit siya ng isa. Lukton eh. Dili. Ang marigit siya ng isa. Betul sabay ka mga. Nanatulid na. Naraman sa tong silong kay guys ang sudan. Kanang baboy pa. Bila uya pa. Bila uya pa. Asuho. Bulat nilay. Kalami daming buwan mo nga gisuba. O bulat man na naglutaw-lutaw rin. Walay tambok. Pagkita sa namumong tambok guys. Anong bahaw na luto no? Isus labi kay ni siya kanang butangan. Nilukorn pa good. Butangan niya kanang karning baboy bitaw nga kanang inasin. Asra. Lami kay niya. Nabe ila ilokor ni mama dito. Ayun na po. Duha pa. Nagtabang laging buwan. Lutuhon ra grabe lang ko. Iwan mo din sa tubig. Lumon na mahatubig. Wala din mo maglumon. Wala din mo maglumon. Para malasan kaya po nyo buwan. Madili. Taba. Tabang. Ayun na tuyo. Buat tuyuan ba? Kung gabi ito nagulit na. Wa kay Pagwag yan! Wag. Tawag ka guys. niya naman. Oo, yan na. Depende kay na kuan niya po nga. Ay, saba lagi. Lahi mo kuan ba? Ay sabay. Ay, pag saba ay. Sabi buwan na ni gano? Ay, pag saba ay diya. Yan. Yan. Sus na. Taga ba dito? No, tama. Enggak bukan benar ni. Kanami. Sebetulnya gue sudah deh. Ambulans. Boleh. Boleh dan batuk. Apa? Wala mo. Dari aku. Ikaw bitaw butang jaga tanan daw. Bukan ada Dari benda. kapaundangon utama di mahlo. Bukan ada goyang. Kung kumba ba nga? Nagdadaw ko nito. Bagal ka mo. Baha. But na dyan. Tata lagi, leceng lah tata gue tanya kan. Dia saya kata sepan betengah. Saya kata kata gelut betengah. Lami ang kuan nga bote sa isang gihapon sa ulay. Tagata mo. Ha?
busog ba nga? Ikaw na sabi. Wala. Busog ba nga? Ikaw na sabi. Kasi ko luwagon. Nagdiin na ba mo na Anaan ba o? Kay Gandia. Gusto ano noon? Bisa ba ito si ni Mami? Si Jose ba ito ba? Tunaon na di ba? Nga, mato ni Mami nga. Ikan na kung nagkaw nito ro. Eh, saan ako? Sige bang nagkatulong naman yan yun ko. Sabi dyan sa daan. Ano ba ito kung namin mukbang? Ito na namin yung siguro sa mga gula. Ang mami sa una sa mukbang dito ya. Archie dahil sa una nang kay Gan man na siya luwag mo. Yan na kahit ganun luwag. First niya nga kaon bagi daganaan mo pa kaon. Primero ba ito yung kaon? Si. Archie, kinsa nagpakaon ng ganito to? Hindi ko niyan na doon. Human na may kaon guys, so nya nahurot atong kuan lauyang baboy. Lami gyud siya kay lami gyud siya kay na hurot man. Linghod pa ba gini siya nga nangka guys, pero ganahan magigugautan sa nangka. Lami gyud agi kaon sa nangka di mo nang nakautan ta sa nangka. Kami So na human na tag panihapon, so manghipos na dayon kay para nga mga tulog na dayon kay wala na uwan guys, gikaluyan nagundang na ang ulan. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So karon guys, wala na uwan, nagundang ng ulan nga atong maihawan sa baboy bitaw. Karon guys, manghalay ta sa linabhan niya. Si Rich mo na ana na niyo nagkarap-karap na siya danhe. Niya yang papay yan na nagbantay-bantayan kay aglakaw naman iyang papay agato sa bukid kay ihatod niya iyang kabaw dito sa bukid kay dinhi minus kay sagbot dinhi guys na basig magniwang unya ang kabaw na iyang ihatod dito sa bukid unya ang bata pod na nag-ali-ali at ang atang na danhi unsa man ang kaon unsa niya at ang atang na siyang maglakaw iyang papay kay bye-bye. Na hi guys, adi, good morning sa guys. Good morning guys. Na hi. Wala na ulan diri guys. Maglaag na po guys. Ingna dayon. Allah. Maglaag na ko guys kay wala na ulan. Dito ka? Sina? Halay ta sa linabhan guys. Kay nagpakita na ang haring adlaw. Ganun mo tanan. Anang utan sa pinakbit diyang sabaw. Ya, si Saysay naglaban na po na siya diha sa mga gamit nila o kang Richmond. Ya, ang grabe ka init guys oh, tan-awa ang haring adlaw nagpakita mga ugad jud atong mga linabhan ani kay nag-init man. Ya. Nagsugod-sugod na si Bintoy ani pagpanghalay. Una ay duha ka basket guys oh, mga linabhan nga kuan. Yang galing tingting buding. Buding. Morning, May. Lain naman ang pinakbit. Ayaw na kung lain na. Nangka na lang. Ayaw. Ayaw kay basing magdaot yang tiyan gata ba na. Ada, ano ba ito niya? Tuyo na lang. Agatas. Gatas rin niya Gatas ra sudan niya kay naay isda ra na wa pa man naluto ato pa naglutoon karon. Tabangan ni si Mamay. Ha? Tabang ka Mamay? Ali. Waya sapatos ba ito? Yang waya sapatos ni Richmond yang. Nanyono, pika. Unjuk. Chicken. Padu. Kaka. Korok mo rin ito. Ito ang korok sa bibili. Kamao na magpangurok ah. Tawaga tik-tik de.
Tawagan nok-nok, Deng. Deng. Ali, Deng, tawagan nok-nok, Deng. Uban ka ni Papay? Ha? Uban ikaw? Mana ini formatan ni Papay? Nagulog ka? Guyog ka sakay sa kurmata ha? Sakay ikaw kurmata? Ha? Kasi balik. Mama. Ya kaya naman naman ay say dito sa iyang lagunan. Paghalay na sila na niya. Panggawas ko mga trapo, te.
kuha na guys, nahayag na. Naputol na nato ang sanga. Kuhaan naglandong ang atong aghalayan. Ya padayon ta sa pagpanghalay. Parang mauga. Nahuman na taog panghalay guys. Unya ang atong silong unya na nato na siyang silhigan sa hapon kay igusad nga mauga-uga kay ang sagbot ga kapilit. Di nga kataban tungod kay basa. Nahuman na sana siya og pamahog sa kana ang kuan anay. Bahugan na pud niya ang bakting. Siyang namahog sa kuan siriri, napangas sa pud siriri sa bukid. Naman naman si Saysay og panlaba guys, nahalay na pud niya, nagprito na siya sa isda para sudan na mo sa pamahaw. Siyang nagluto diha kay si Koreana pud adto nagbantay sa bata. Si Momo nang map guys. Kay si Bintoy may nagbahog sa baboy, siya na ang nagmap. Ay, mama, pwede na. Sa bukid, nagatod sa kabaw. Nahuman naman siya map din sa sulod guys. Diha na po siya sa gawas. Isang silhikan una. Nahuman na si Momon og map guys, diri sa sala o sa kuan sa kusina si Koreana na ang magmap pa ngaon sa miuna aya na dahil si Koreana magmap man mo pamahaw. Nya ang bata naligo na. Naligo na ka? Ha? Ay sus, naligo na man ang bata guys. Gilisan na siya guys. Pagkuha na din sa kay mamahaw na din ta. Ang bata human na og pamahaw. Mana na siya og pamahaw, nagiliguan na sa inahan. Namamahaw na dahil mi guys.